Mga kaigsuunan ko diha sa pagtuo. Nindot kaayo nga atong paghisgutan mao ang gugma sa Dios, ang grasya sa Dios, ang pagkamaayo sa Dios, ug ang gugma, grabing dako nga gugma sa Dios para sa katawhan. Apan, unsa ka ang kalahian? Kung atong paghisgutan karon, mahitungod ang kalagot, ang kaligutgot, ang kapungot sa Dios tungod sa sala sa mga tao. Nagapadayon gihapon kita sa ato ang series diha sa libro sa Roma, nga diin ang una nato nga wali nagisgot siya mahitungod sa kinatibuk-an nga libro sa Roma, nga diin atong gisuta ang mga sentro nga mga bersikulo o unsa ang libro nga Roma mahitungod sa ato karon in our context, unsa man siya ka importante ug unsa siya ka nga anindot nga libro para sa tuwa nga diin mamatuto kita sa pulong sa Ginoo. Nga diin sa pangduha nato nga sermon, nagahisgot kita mahitungod sa sala sa katawhan, nga diin tungod sa sala sa katawhan, ang mga tao maningkamot sa iyang kaugalingon, nga diin maluwas sila. Ug mao na siya ang ilahang pagabuhaton, mabuhat sila maayo, mabuhat sila or mutuman sila sa gitawag nato og balaod para lang tan-aw nila silang kaugalingon, maluwas sila pinaagi sa pagbuhat ni ana, pinaagi sa pagbuhat og maayo. Apan dili siya takos. Ug mao kana siya nga diin sa kapitulo 1 sa bersikulo 2 ug 4 ginarepresenta nga diin mao ni siya ang pulong sa Dios ug mao ni siya ang ebanghelyo nga diin nahisulat sa pulong sa Ginoo, nga mao ni ang solusyon nga gihatag sa Dios para sa sala sa tao, para masolusyonan ang problema sa tao nga mao ang sala. Ug mao ni siya ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo, ang iyang pagkatao, ang iyang kamatayon, ang iyang pagkabanhaw, nga di nagpakita nga naatay paglaom, nga naatay kasiguraduhan sa ato ang kinabuhi ug sa atong kaluwasan kung naatay Ginoo sa atong kinabuhi. Nga diin sa ikatulo na to nga sermon, mao ni siya ang bersikulo 7 hangtod sa 17, nga diin si Pablo nagtinguha nga moadto siya sa simbahan sa Roma, nga mobisita siya didto. Apan subo kay pamalandungon tungod kay si Pablo gidakop siya isip usa ka piniriso o gipriso siya o wala siya nakaadto sa Roma. Apan ato nakita nga diin bisan si Pablo gipriso siya o bisan si Pablo naa siya sulod sa prisuhan, apan padayon gihapon siya nga nagpabuhat, nagpagamit sa ato ang buhi nga Dios. Bisan pa og bayad sa iyang kinabuhi mao makaluwas sa uban, wala siya pagduha-duha ni ana. Nga diin sa atong kinabuhi sa mausab ni ana. Nga diin sa panahon nga usahay, mao na ni siya ang panahon nga atong gididikar or ato ang gihatag ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Mao pod noon ang panahon nga diin daghan kay mga problema, mga kasakit sa atong kinabuhi. Murabag sulayan kita kung tinuod ba gayud ang ato ang desisyon. Sulayan kita kung tinuod ba gayud nga diin ang atong kasing-kasing ganahan ta nga mohimaya sa Dios or ganahan ta nga magpagamit ang atong kinabuhi diha sa Dios. Mao na nga sulayan kita if tinuod ba gayud ang ato ang gitinguha. Bisan pa og kapalit niini mao ang atong kinabuhi. Nga diin kani nga sermon karon atong paghisgutan mao ang kapungot sa Dios. So ato nakita nga din ang kalagot naang sala sa mga tao and then naang kalagot sa Dios tungod sa sala sa mga tao. Apan sa dakong gugma sa Dios, namatay siya para sa sala sa mga tao. Adin, if naamoy Biblia diha, palihug og abli diha sa libro sa Roma, kapitulo 1, bersikulo 18 hangtod sa 32. Balikon ko, sa libro sa Roma, kapitulo 1, bersikulo 18 hangtod sa 32. Ang kining kinatibuk-an nga kasulatan, do tinuod man nagahisgot siya mahitungod sa kapungot sa Dios o kalagot sa Dios sa sala sa mga tao. Pero atong timan-an nga diin ang kapungot nagbunga ni siya o niresulta ni siya una sa tanan tungod sa pagkamasupilon sa tao, tungod sa sala sa tao. Mao na nga kung ato siyang tan-awon sa layo, mao kini siya. Ang Ginoo nahigugma sa tao, o di ba kung sa atong tanawon sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang tao, nindot ang plano sa Dios para sa tao. Apan ang tao nisupak og nagmasupilon atubangan sa Dios, nagbuhat og sala ang tao. Apan tungod kay nahigugma ang Dios
sa tao, nagbuhat siya og sala para sa nagbuhat siya og bayad o nagbuhat siya og punishment para sa sala sa mga tao. Apan bisan pa niini, before niya panisyan ang mga tao, doon na anay punishment ang tao, apan na ay second chance before ang tao matambog ngadto sa impierno o sa kaning kalayo. Kung akong tanawon, ang kalagot sa Ginoo, giputos siya og grasya o gugma sa Dios. Nga mao ni siya ang iyang gibuhat. Adin sa bersikulo 18 hantod sa bersikulo 20, atong mabasa diri ang pagsalikway sa kamatuoran. So ningon ang bersikulo 18, gipadayag gikan sa langit ang kapungod sa Dios batok sa tanang pagkadili Diosnon ug pagkadaotan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Nga diin sa bersikulo 20 ato makita diri, sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios, busa wala na silay ikapangatarungan. Kung ato makita diri sa bersikulo 18 hantod sa 20, again anaa diri ang pagsalikway sa kamatuoran. Nga din anaa man ang kalagot sa Dios tungod sa sala sa mga tao. Ug ato pong makita nga ang mga tao nasayod na nga naa ang Dios. Nasayod na sila sa kamatuoran nga ang Dios mao kini siya, maayo ang Dios, mahigugmao ng Dios, apan ang Dios nagihapoy kapungot sa sala. Doan tao kabalo na niini, ang mga tao kabalo na nga sayop, ang mga tao kabalo na unsa ang sala, apan atong gipili nga atong isalikway ang kamatuoran tungod kay nahigugma man ta sa atong gibuhat. As if nga ang atong gibuhat mao ang kamatuoran nga atong gibarugan. Pero sayop diay. Kung atong makita diri sa bersikulo 18, na ang pagkadili Diosnon o pagkadili matarong. So ngayon tagdili Diosnon, ato makita diri ang sayop nga kinaiya batok or didto or ngadto sa Dios. So nagahisgot kita mahitungod sa kinaiya sa tao ngadto sa Dios. Ang pagdili matarong naghisgot kita mahitungod sa gibuhat sa tao batok sa Dios. Nga diin sa ang pagkadili Diosnon, namurabag tao nga nakaila siya sa Dios, apan ang iyang batasan atubangan sa Ginoo nagpakita nga murag wa siya respeto or wala siya nakaila sa Dios o murabag walay Dios sa iyang kinabuhi. Kung atong tanawon mao kini, nga diin nakailat ang naay Dios, pero usahay wala tay respeto atubangan sa Ginoo. And then ang apan ini mga tawhana nga gipresenta ni Pablo tungod kay again nakabalo sila or nasayod na sila unsa ang tinuod, nasayod sila unsa ang kamatuoran. Apan tan-aw nila ang sayop nila nga baruganan sakto para nila. Kaya nga naman nahigugma man sila sa ilang gibuhat. Nausahay para nato tanaw nato nga sakto atong gibarugan bisan kabalot nga sayop ang atong gibarugan. Di ba? Na mga tao nga nagbuhat og maayo, tapos nasakpan nga nagbuhat og daotan, pangutan-on nimo, mamakak. Yeah? Nga naman, para di siya ganahan musulti nga siya ang nagbuhat og daotan. So namakak siya as if ang kamatuoran nga iyang gibarugan mao ang bakak or sayop nga iyang gibarugan. So ang pagkadili matarong, ang binuhatan sa tao atubangan sa Dios nga dili takos atubangan sa Dios.
Nga kani mga tawhana una sa tanan nakaila siya sa Dios. Kung nakaila sila sa Dios, nagpasabot nga dapat na sila'y kahadlok sa Dios o na sila'y kasing-kasing sa pagsunod sa kamatuoran. Apan ang ilang gibuhat nagpakita nga unsa man batok kini siya kung unsa ang gusto sa Dios. So kung ang tao walay Dios ay ang kinabuhi, laktod nga pagkasulti mo resulta siya og pagka mao ni dili matarong nga mga binuhatan. Or mayon ta nga common kayo ang sala para sa mga tao tungod kay wala man sila kaila o wala man sila nindot nga respeto or pagtahod o pag-ila sa buhi nga Dios. Sa bersikulo 19 hangtod sa 20, atong makita diri nga diin gipakita sa Dios ang iyang kaugalingon na bisan pa lang sa sinugdanan nga din ang tanang butang namugna tungod kay gibuhat sa Dios. Nga ang tanan nakita nato nahikap masimhot tanan ang hangin nga atong giginhawa, ang tanan nga atong makita tungod kini siya unsa man tungod kay gibuhat sa Dios. Ang imong pamilya, ang tanan tungod kay naay Dios. Sumangutan na kita, how about sa akong mga problema? How about sa akong mga kasakit? How about sa akong kalisod, sa akong kawadon, sa akong kapobre, sa akong dagantag mga pangutana, sa atong mga bati nga sitwasyon? Tungod ba gihapon sa Dios? Una, usay na ay mga bati nga sitwasyon. Tungod kay una, gitugot sa Ginoo nga diin ma-encounter nato or masinati nato ang consequence or ang bayad sa sala or sa sayop natong binuhatan. Panduha, dili tungod kay gusto sa Dios nga maingon ana jud ka. Kundili mao ni siya ang resulta or ang bayad sa sayop natong mga desisyon, sa sayop natong mga binuhatan, mao na nag-antos kita. Dili tanang kasakit, dili tanang pag-antos, mao jud gusto or plano sa Dios para sa imong kinabuhi. Nagingon ba nga din ang Dios gibuhat niya ang tao para magantos? Nagingon ba nga din ang Dios gibuhat niya si Adan, si Eve para magantos? Di ba gibuhat sa Dios si Adan ug si Eva nga naa sa Garden of Eden? Provided with everything. Gihatag na ang tanan, sa kaanindot ana ang tanan. Apan, ang nahitabo, ang tao nakabuhat og sala. So kung atong tan-awon, ang Ginoo naa siya nindot nga plano sa mga tao. Usa sa mga pruweba ni ana, ano namatay man ibabaw sa cross si Ginoong Hesukristo para sa kapasayloan sa atong mga sala. Nindot ba ang plano? Yes, para makabaton kita relasyon at tubangan sa Dios. So nindot kayo ang plano sa Dios para sa kinabuhi. Kung nag-antos ka man, so tanan bang pag-antos, mao jud ang plano sa Ginoo para sa imong kinabuhi nga mag-antos ka? Dili. Apan, gitugot sa Dios, tud kay ganahan ng Dios nga pinaagi niini nga mga bati nga sitwasyon, mausab ang imong kinabuhi, mausab ang imong kinaiya, mausab ang imong batasan, mausab ang imong binuhatan, mausab ang imong kasing-kasing, mausab ang kinatibuk-an imong pagkatao, nga din imong makita nga din unsa kadako ang imong sayop, nga din tungod niini nakita na nimo unsa kadako ang imong sayop, nakita nimo unsa ka kahuyang, nakita nimo nga nagkinahanglan ka og Dios ug tungod niini muduol ka sa Dios. Ug mao na nga gialaw ang mga kasakit. Gialaw ang bati nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Tungod kay kung ato siyang tan-awon, do gitugot man ang mga bati ang panghitabo sa kinabuhi para mutubo kita diha sa ato ang Kristohanon nga paglakaw uban ang Dios. Nga din mahimo kita nga mature at ubangan sa Dios. Unsa man siya ang moingon tag mature o maturity? Kung moingon kitag maturity, wala ni siya naghisgot nga diin independent na kayo ka. Sama sa mga tao nga di moingon nga matured na kayo ng tawhana tungod kay wala na siya nagdepende sa iya mga ginikanan. Di ba usahay atong butangan ana nga label. Nga diin nahimo siya nga mature tungod kay independent siya sa iyang kaugalingon. Pero kung atong tanawon diri, biblically speaking, mahimo nga mature ang tao kung dependent siya sa Ginoo. Dili siya independent, kundi dependent siya sa Ginoo. Tungod kay ang tao nahimo siya nga immature if naka-dependent siya o nagsalig siya sa iyang kaugalingon. Nahimutan nga mature tungod kay nagsalig kita o nagadepende kita o dependent kita diha sa Dios. Balikon ko,
Kung ingon gayta nga independent ta sa atong kaugalingon, then wala kita mitubo sa atong pagkakristohanon. O di ba ka, dili kita kristohanon at all. Ngano man? Kaya wala man ta misalig sa Ginoo. Kung yun ta nga ang Ginoo mo'y naghari sa kinabuhi sa tao, kun iyang gidawat ang Ginoo isip manluluwas sa iyang kinabuhi, Ginoo manluluwas sa iyang kinabuhi. Apan wala ka nagadepende sa Ginoo, asa naman ang Dios sa imong kinabuhi. So mo na nga naman ti mga lapses, naman ta makabuhat man tao sayop, pero wa nagpasabot nga diin ang Ginoo ni biya nimo. Tinuod nga makabuhat man tao sayop, ni mubati tagkaulaw sa publiko tungod sa kadako nga sayop or sala nga atong nabuhat. Pero ato ba nga ang problema, ato ba nga ang sayop, ato ba nga ang solusyon tungod kay ang kasulbaran sa problema dili ang pagdagan palayo niini. Tungod kay bisan unsaon pa nimo pagdagan magpabilin nga naa gihapon ang problema. Walay kasulbaran. Ang kasulbaran sa problema kung imo siya nga tubangon uban sa tabang sa Dios, imong hatag kasulbaran ng problema. Naman ang Dios willing nga mosulbad sa mao nga problema. Kumusalig lang ta sa iya. So niini nga 18:20 nga ang pagsalikway sa kamatuoran. Sa bersikulo 21 nag-ingon, nahibalo sila sa Dios, apan wala sila magpasidungog kaniya. Ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang og nangitngitan ang ilang mga salabutan. Sa bersikulo 1, naa diri ato makita ang batasan sa tao. Na kung dili na to ipresenta ang Dios, mahulog nga atong girepresentar or girepresenta ang Dios. Unsa may pasabot ako ni ana? Tungod kay ang atong wali karon nagisgot siya mahitungod sa pagpresenta sa Dios. Og dili girepresenta ang Dios. Nga murabag ang Dios atong gipresenta dili o wala girepresenta. Nagpasabot nga kung atong girepresenta, it means nga murabag ikaw ang Dios. O di ba ka naa kay usa ka butang nga mao imong gisimba as if nga mao ni siya ang Dios nga gitugutan sa Dios nga mao ni siya ang pagasimbahon, dili. Kung dili atong i-present or atong ipresentar nga mao ang Dios nga tuwa sa langit, siya Dios ang Dios nga atong simbahon o pag-alagaran. Nga din sa bersikulo 1, na makita na to again ang pagdumili sa pagsimba sa mga katawhan. Nga naman, tungod kay, ang naa silang una-una, puros na lang mga binuang. Og, unsa gingon diri, nangitngitan ang ilang mga salabutan. Kumingon kag, kung na ba ang tao sa kangitngit, makakita ba siya sa kahayag? Mao kini siya. If naata sa kangitngit, wala tay makita. Nakuha na to? So kung naata sa ngitngit, wala tay makita, bisan unsa ang atong pagabuhaton. Marag free kay ta, tungod kay nga naman, wala man ta kakita. Pero anaa diri ang kahadlok. Kaya naman, tungod kay kung naata sa kangitngit, do tinuod makabuhat man ta og bisang unsa, pero cautious kay ka, tungod kay nga naman, nahadlok ka nga basin unsa niya ang mahikapan nimo o basin unsa niya ang mahitabo. Apan, nga naman, ang mga tao nga naa sa kalibutan, nangitngitan ng salabutan, padayon og buhat sa sala, pero wala man nahadlok at tubangan sa Dios. Sa bersikulo 22 nagingon, matod nila, maalam sila apan ang mga buang-buang di ay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga binuhat sama sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nanagkamang. Kung sa bersikulo 18 hangtod sa 20, naghisgot siya mahitungod sa kinaiya sa tao sa pagsalikway sa kamatuoran. Sa bersikulo 21, naghisgot nga diin ana ang pagdumili sa pagsimba, nga nangitngitan ng ilang salabutan ug wala sila kahadlok sa Dios. Ug tungod niini sa bersikulo 22 ug 23 nakita nato nga diin tungod kay nangitngitan man ng ilang salabutan, ilang gibuhat mao kini.
Pag-ilis sa buhi nga Dios ngadto sa mga Dios nga binuhat lamang sa mga tao. Mo-refer ganit tag mga idols or mga Dios, wala ta nagpasabot o bisan unsa lang kundi mga butang nga maoy nakailis sa ato ang devotion at tubangan sa Dios. Mga butang nga maoy mas na-focus noon ta niini kaysa sa pag-focus sa buhi nga Dios. Mao kini siya ug daghan kayo. It's either your business, di ba ka ang imong mga anak, o di ba ka ang imong trabaho, o di ba ka imong higala, o di ba ka imong mga gadgets. Nga din mas na-focus na noon, mas daghan ta og oras para ni ana kaysa sa paghahinog oras ngadto atubangan sa Dios. Og nahimo na siya nato nga Dios. Kaya mas daghan man ta og time para ni ana. Nga din sa bersikulo 22, matod nila maalam sila. So kung atong tanawon, doon ang ngitngitan man ang ilang salabutan, pero sa ilang hunahuna maalamon sila. Maalamon sila tungod kay mao ni sila ang ilang gabarugan nga kamatuoran nga sakto ang akong gibuhat. Kung mogamit gayt tag word nga maalam or kaalam, nganhin nato nakuha ang pagkamaalamon sa tao nga diin kabalo ang tao mo aplikar kung unsa iyang nahibaluan. So, kung nahibalo ka unsa ang kamatuoran, ang kaalam nagpasabot nga diin imong giaplikar kung unsa ang imong nahibaluan. Apan niini mga tawhana, niangkon sila nga maalamon sila, pero wala nila giaplikar unsa ilang nahibaluan. Nga nahibalo sila sa kamatuoran, nahibalo sila nga na ang Dios, nahibalo sila sa tanan. Apan, unsa man? Maalam pa bagihapon sila tungod kay gipili nila kining mga butanga gawas sa Dios. Unsa gingon sa bersikulo 22, apan sila mga buang-buang daay. Ang kanyang word nga mga buang-buang daay is adjective nga gi-refer siya sa usa ka tawo nga diin usa ka tawo nga walay tarong nga pangunahuna. Nagpasabot nga diin kung kabalo ka sa kamatuoran ug wa nimo buhata, I think naay problema sa imong hunahuna ug mao ni siya mga buang-buang daay. Naay problema sa imong prinsipyo, naay problema sa imong utok, naay problema the way giun sa nimo pag-respond ang usa ka sitwasyon. Naay problema ni ana. Og dili ka matungod nga usa ka kamaalamon nga tawo kung wala ka kabalo mo aplikar sa unsa man imong nahibaluan. Diin sa ato ang mga kinabuhi mga Kristohanon, pila naman kalibo ka sermon or pila naman kalibo ka wali ang atong nadungog. Apan naay pipila lamang ang ato ang nakatunan. Apan wala ko niingon nga masusama kita ni adto mga tawhana. Akong ipasabot nga din tungod sa grasya sa Ginoo, nagpabilin nga maalamon kita tungod kay unsa man. Tungod kay ang Dios naa sa atong kinabuhi. Pero wa nagpasabot nga din atong i-grab ang oportunidad nga murag naatay license or lisensyado kita nga mabuhat og sala tungod kay naatay Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay naay mga Kristohanon, mingon sila nga luwas naman ako, so pwede ra ko makabuhat og sala tungod kay luwas naman ako. Kung magbuhat ko og sala, luwas man gihapon ko. Luwason man gihapon ko sa Dios. You are saved but you are not licensed to sin. Dili ka lisensyado sa pagbuhat og sala. Tungod kay nga naman. Tungod kay lisod kaayo, ang gipasabot sa 1 John, nga ang Dios, ang anak sa Dios, walay, mao ni siya, wala sa iyang kasing-kasing ang tinguha sa pagbuhat og sala. Wala ang liso sa kasing-kasing ang pagbuhat og sala. Tinuod nga makasala kita, pero lahi ang hisgutan nga nahigugmata sa pagbuhat og sala. Instead nga mahigugmata sa Ginoo para matabunan nato ang gugma sa sala. Makabuhat man ta og sala, apan naa gyapon ang dako ang grasya sa Ginoo. Nga diin, makabuhat ta og sala, apan pasayloon ta niya. Pero please lang, ayaw ubusahi or ayaw ubusari ang grasya sa Ginoo. Wa ko niingon nga mahurot ang grasya sa Ginoo. Pero akong gipasabot na ang consequence after niana. Wala ko ningon nga gihadlok na mo. Mao ni siya ang kamatuoran na ang consequence after niana. Nga diin, kung atong tanawon sa bersikulo 23, unsa ilang gibuhat? Giilisa nila ang matuod nga Dios sa mga Dios sa ilang kinabuhi.
Kauto ni siyang tanawon. Kung unsa ang imong gituuhan, mahisusama jud ka. Kung unsa kang tawhana, mo reflect kung unsa imong gituuhan. So kung mituo ka og mga buta nga binuhat lamang sa tao, nga kani mga buta nga binuhat lamang sa tao, mao ang buta nga imong gisimba. Nga din kung masunog ang balay, kani mga buta nga dili makaluwas sa ilang kaugalingon. Nagpasabot lang nga wala pod ka o dili pod ka makaluwas sa imong kaugalingon. Nga naman, tungod kay mismo ang imong gituuhan, wala man gani makaluwas sa ilang kaugalingon. How much more ikaw nga mituo kanila? Kung kining mga butanga dili ka sulti, kung kining mga butanga dili ka lihok, kung kining mga butanga dili ka lakaw, kung kining mga butanga dili ka dungog, unsa may gamit sa imong mga pag-ampo? Unsa may gamit sa imuhang mga pagluhod, pangalyupo at tubangan nila? Walay pulos. Mao na nga importante kayo nga din ato makita kung unsa ang tinuod nga Dios o unsa ang Dios nga binuhat lamang sa tao. Bisan kinsa pwede makabuhat og Dios. Pero usa lamang ang tinuod nga Dios. Usa lamang ang tinuod nga Dios. Dunaaman sa kalibutan karon, unaaman bisan sa Pilipinas mo angkon nga siya Dios, appointed Son of God. Pero there is only one Son of God, which is Jesus Christ. There is only one God. Mao ni siya ang Dios nga matuod, Dios nga matinud-anon, Dios nga mahigugmaon, Dios sa langit. Usa lamang kana siya. Ang tao pwede makabuhat og daghan nga Dios. Muna mag-amping ka sa unsa imong gisimba ug unsa ang imong gituuhan. Tungod kay mo reflect na siya kung unsa ang imong pagkinabuhi. Kung mituo ka sa mga Dios nga binuhat lamang sa tao, ang imong pagkinabuhi nagpamatuod pod nga murag maghatag ra kag kalipay kung unsay tan-aw nimo makalipay para nila. Sa versikulo 24 hangtod sa 32. Tungod niini, gipasagda na lang sila sa Dios diha sa malaw-ay nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Kung ato mabasa dire sa versikulo 24 hangtod sa 32, ato makita dire ang kalipay sa mga tao sa pagbuhat og daotan. Nga din, again, nakabalo na sila sa kamatuoran, apan gipili nila nga dili sila motuo sa kamatuoran, nasayod na sila sa Dios, apan gipili nila nga magdumili sila sa pagsimba sa Dios. Ang pantulo, walan jud sila nagdumili sa pagsimba sa Dios. Ila pa yung giilisan ang matuod nga Dios o mga Dios nga binuhat lamang sa tao. Ug pang-upat, tungod niini ang ilang kalipay mao ang pagbuhat og daotan. Nga diin sa versikulo 24 ug 25, mao ni siya ang daotan, nga diin mao ang tinguha sa ilang mga kasing-kasing. Nga kung unsa ang ilang tinguha sa ilang kasing-kasing, ilang pagabuhaton tungod kay sakto para nila. Nga mao ni siya ang akong kalipay. Nga kung mubuhat ko ani nga bisyo, mao ni siya ang sulod sa akong kasing-kasing, malipay ko niini, akong buhaton, tungod kay mao ni siya ang akong kalipay. O wala ta mibati og kahadlok sa Dios, kaya nga naman, tanaw na to, layo kayo ang punishment sa Dios. Tanaw na to kung magbuhat og sala, magbuhat og bisyo, tanaw na to ang Dios murag wa kakita or ang Dios nakakita man, pero tanaw na to ang murag layo pa kayo ang atong silot at tubangan sa Dios. So kung atong pagkatanawon, versikulo 26 ug 27, nakita na to ang immorality o abnormality sa mga tao sa paghandle sa mga sala. Nga naman, sa versikulo 26 ug 27, ug ang mga lalaki usab, versikulo 27, ang mga lalaki usab, wala na makighilawas sa mga babae kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa na hiaguman nila ang silot nga angay kanila. Kung ato mabasa dire, nga din from the beginning, the original creation of God, the original design of God is man and woman. Lalaki o babae. Lalaki ngadto sa babae, babae ngadto sa lalaki. But again, because of this lust, tungod sa kaulag sa tao, immorality and abnormality sa tao, this is I will say nga abnormal kay siya nga dili siya align kung unsa ang natural nga principle
sa creation sa Ginoo, di ba? That is abnormality nga response sa tao nga di ang lalaki magkagusto sa lalaki. Do si uban nga mga pastor maglisod sila og preach ni regarding that nga diin ang lalaki magkagusto sa lalaki, babae magkagusto sa babae, nga diin naay same sex relationship, sexual relationship. Nga diin ang mga pastor maglisod sila og sulti niini apan dayag kayo sa pulong sa Dios. Nga diin si Pablo nagpakita niini wala ta mo condemn kung unsa man, pero akong ginasulti gi-condemn ang ilang binuhatan. Ang Dios namatay para sa tanan. Apil ni ini mga tawhana. Apil ko, apil sa mga nagbuhat og maayo og nagbuhat og duatan, tanan gipakamatyan sa Dios. Apan ang kaligut-gut sa Dios naa sa sala sa tao. Og mao ni siya usa. Nga din ang tao ang lalaki magkagusto sa lalaki. And that is in opposition kung unsa ang gusto sa Ginoo. Murabag ang gusto sa Ginoo kini, apan moing ka Lord, dili ko gusto ni ana, gusto ko kini. Marag ikaw mo'y nagkaman sa Ginoo nga, Lord, sayop ka. Ako, mao ni siya dapat kong buhaton. Sa versikulo 28 hangtod sa 32, ato makita diri ang depravity sa tao, nga din tungod kay ang mga tao wala man mo ila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa salawayong buhat. Og tungod dinhi, ato makita dire, ang kanon na ito mabasa dire sa 26, 24, o 28, mao kini siya ang gipasagdan na lang sila sa Dios. Nakuha na to, ang word, gipasagdan na lang sila sa Dios. Anong gipasagdan man sila sa Dios? Mao kini. Nasayod na sila sa kamatuoran, nasayod sila nga naang Dios. Og ngano gipasagdan man sila sa Dios, kay mas sila mao inipili sa pagdumili sa kamatuoran, sila mao inipili nga diin ilang dili nila simbahon ng Dios, ilang giilisan ang Dios sa mga Diyos, o ilahang kalipay mao ang pagbuhat og sala, dili ang pagtuman kung unsa ang balaod sa Dios. Kung ato na siyang makita, nga diin, gipasagdan na lang sila sa Dios, tungod kay gusto sa Dios, nga diin ikaw tao, makita nimo og masayran nimo, masinati nimo ang kadako sa bayad sa sala, or ang silot sa mao nga sala, sa pagbuhat og daotan. So importante kayo nga din atong mailhan ang Dios sa atong kinabuhi. Nga diin, dodaghan sa mga higayon nga atong gi-exchange ang Ginoo sa ubang mga butang. Usahay di ta mo simba, do muinta nga pandemic karon. Pero daghan kayo og mga sermons nga naa sa YouTube or mga online sermons. Pero piliyon na to nga di ta mo simba or dili ta, ang pangutana, kung ganahan ta mo simba sa Ginoo, makapugong ba di ay ang sitwasyon? Dili gayud. So, again, balikon ko. Daghan sa mga butang, mao'y nagbitad na to o nakababag na to sa pagsimba sa Ginoo. Kung naaman tayo mga rason, na kay daghan kayo nga mga rason, o dili maihap nga rason, nga mopadayon ka og simba sa Dios. Akong balikon nga diin, ang Dios mao ang atong ipresenta, dili irepresenta. Kung mayon gay tag-ipresenta, atong ipresenta ang Dios sa atong kinabuhi, atong ipakita ang Dios sa atong kinabuhi. Dili irepresenta nga usahay murag kita mo himong Dios sa atong kinabuhi. Ang Dios ipresenta ngadto sa imong pamilya, ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi. Mao ni siya ang solusyon sa Ginoo. Namatay siya ngadto ibabaw sa cross para ikaw naay kapasayloan sa imong mga sala. Og niini nga panahon, ang kuna og dawata sa Ginoong Hesus nga maniluwas sa imong kinabuhi. Do naamatay mga sayop, naamatay mga sala nga nabuhat. Apan, pwede kita mga pangayog pasaylo sa Dios. Namatay siya ngadto ibabaw sa cross para kanimo ug para kanako. Hinaot sa matag usa sa atong kaluwasan karon, ato nakita nga diin na ang kamatuoran ana ang Dios. Ug bisan niini nga pandemic, dili kini makapugong kanato nga musimba ug muday kita ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang Dios magapanalangin sa iya nga pulong ug ang matag usa hinaot mag-aaplikar kung unsa ang atong nakatunan sama sa giingon sa pulong sa Ginoo. Ang kaalam, ang maalamon nga mga tao, iyang iaplikar kung unsa iyang nakatunan nga kamatuoran mahitungod sa pulong sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga
panahon kami nagaduol sa imuha. Lord, pasayloa kami Ginoo kung naamoy mga sayop nga mga binuhatan sa mga katawhan. Lord, tinuod Ginoo nga naang imuhang kalagot sa sala sa mga tao. Apan salamat o Dios nga diin sa dako nimong gugma, ikaw o Dios naghatag og solusyon nga imong gipadala ang imong bugtong anak sa Ginoong Hesukristo para mamatay sa tanan, para mamatay sa sala sa mga tao. O Dios, salamat sa dako kaayo nga gugma. O salamat Ginoo sa offer nga kung kami muduol og mo dawat isip ikaw Dios sa among kinabuhi. Ikaw maghatag og tinuod nga kaluwasan sa matag usa. O Dios, ipipila man karon Ginoo nga wala pay seryoso Ginoo nga relasyon sa ilang nga kinabuhi. O Dios, ikapang ilang kasing-kasing nga diin mo angkon sila nga sila makasasala og ilang angkunon nga ikaw ang Dios dawaton nga Dios og manluluwas sa ilang kinabuhi. O Dios, ikaw Ginoo padayon magapanalangin sa matag usa. Ug siliyuhay ang imong nga pulong sa matag usa ka kasing-kasing nga diin among maaplikar kini sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Sa among pagsagubang ni bisan pa niini nga pandemya, do dili pa kami magakita-kita physically apan pinaagi sa imong presensya. O bisan asa man kami, pwede kami makadaig makasimba sa imong buhi nga ngalan. O Dios, salamat sa matag usa, salamat sa imong gugma, salamat sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen.